Sana sab ka nindot nga higayon, alang kita magpadayon sa itong kinabuhi, magpadayon sa itong buluhaton, alang sa itong panimalay, alang sa itong buhatan, ug labaw sa tanan, alang sa Ginoo. Mga higala, nining kabuntagon, atong balikan ang usa ka sugilanon, dinhi sa Biblia, may tungod sa kaagi sa mga tinunan ni Kristo Jesus. Makita sa buhat 5. Diha, mga higala, atong makita kung unsa kadasig ang ilang pagsangyaw o ang ilang pagpangayo sa mga masakiton. Apan niya ay usa ka kahintang mahigala nga lahi sa uban. Akong basahon ang Biblia din sa Matthew o Lucas 5, versikulo 12. O pinaagi sa kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilhanan o mga kahibulungan nga nangahimo sa tubangan sa katawhan. Ambak ta diri sa versikulo 14. Og misamot kadaghan ang mga magtutuo nga nahidugang sa Ginoo, mga panun sa mga lalaki ug sa mga babay. Nga tungod ni ana, ila nagayud ganing gipangdala ang mga masakiton ngadto sa kadalanan ug gibutang sa mga lantay ug mga higdaanan, base na lang aduna kanilay mahilandungan sa anino ni Pedro inig-agi niya. Versikulo 16. O gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nanugok usab ang mga panun sa mga tao nga nanagdala sa mga masakiton ug mga gisakit sa mga mahugaw nga espiritu ug silang tanan nangaayo. Mga higala, makasibot kini nga sugilanon. Nganuman, tungod sa dungog sa gahom sa mga tinunan ni Kristo Jesus sa pag-ayo ug masakiton, ang mga katawhan nagdugok igsuon, nagsunod-sunod tingali kung asa sila. O ang pinaka interesting din nga sugilan ng mahigala, mo kini, no? Nga doon ay mga masakiton na dili na makalakaw, gipangdala sa mga lantay o sa mga hamak, mahigala, sa mga duyan. O niya, gibutang diha sa daplin sa dalan, uban sa paglaom, nga sa pag-agi ni San Pedro, mahigala,
bisan lamang ang iyang anino mulandong ni mga tawhana nga masakiton makaayo. Igsoon, kinitingali tuo-tuo sa among usa ka subject sa School of Theology sa Mountain View College, doon na may subject ito ang folk religion. Inatom itong mga religious practices nga tuo-tuo. O tingali dili scientific, o tingali dili pinasikad sa balaang kasulatan. At panigala, ang nakasibot na ako gayon, kaya gaingon din sa versikulo 16, nga katong mga tawhana, nga mga masakiton, nga nalabyan sa landong ni San Pedro, sa iyon dia, no? Og silang tanan ng ayo. Mga higala, ako ning ginasabot, mga higala, sa literal nga paagi, nga tinuod ang landong lamang ni Pedro na kaayo kanila. Now, tingali doon ay ibang musupak na ini. Apan, wa man pagisulti din nga dili ni tinuod. Wa man pagisulti din nga si Pedro naghimog yun og kining paghatag o bidisina ning tawhana. Ang sugilanon, gingon lamang na kini mga tawhana, midala silang masakiton ng mga kapamilya o mga kaparintihan o mga igala tingali, uban ang panginaot o paglaom na paglabay ni San Pedro ang iyang landong o ang iyang anino muigo ni mga tawhana sila mga ayo. Na gusto na ako may igala, dadon mo sa lahi pang una-una. No? Nga mo kini. No? Tingali ang atong mga landong karon dili kita nga makaayo sa masakiton. Apan, timan eh, ang atong landong, sa atong kinabuhi, aduna po'y ipikto sa uban ng mga tao. Na unsa ning landong ison? No? Gusto na ako kubaron ang landong din eh, in terms of what? Our influence. Ang atong influence ison, muna atong landong nga mulabay sa mga katawan. Matag-adlaw mahigala sa atong kinabuhi, wala taga inusara. Matod pa sa usa ka karaan nga lawiton, no man is an island. Wa gitao ga inusara. Gani si San Pablo sa iyang pinulungan, no man liveth unto himself. Walay tao nga kinabuhi nga inusara. Ang pasabot ni Ana igsuon, sa matag-adlaw, sa matag-gutlo sa atong kinabuhi, aduna kitay impluwensya sa uban. Either alang sa kayuhan or sa ilang kalaglagan. O sa ginagamit pa nga terms sa medical science, either therapeutic ang atong effects sa mga tao or toxic, mga igala. Bo sa atong usisahon, sa atong kinabuhi, sa atong pagpakisandurot, sa atong pagbuhat, mga igala, o sa atong pagpuyo sa atong mga balay. Kumusta man ang atong landong sa atong kabataan, ang atong landong sa atong asawa, sa atong bana, ang atong landong sa atong mga helpers or mga villagers na ito, mahigala. O diha ta sa atong buhatan, ang atong landong sa atong kauban sa opisina, kauban sa school, ang akong landong sa akong mga estudyante, ang landong sa kabataan sa iyang uyab, pananglitan. Matag usa ka na ito, adunay landong, which can be what? Therapeutic, makaayo kanila, makahatag kanila inspirasyon, or toxic, mahigala. Kaya nga naman, walay bisan usa ka na ito, nagkinabuhi ng inusara. Busa mga kapaglaom, hinaot na kita magmabinantayon sa atong pamulong, sa atong gawi, sa atong mga plano. Kay kita, dili gyud makalikay, nagahatag og landong sa ubang mga tao. Matud pa sa karaan nga poem ni Henry Longfellow, "Lives of great men all remind us we can make our lives sublime. And departing, leave behind us footprints in the sands of time." Matag tao kuno, labi na kini mga tao nga maayong kinabuhi, nagahatag o pahinundong ka na to, nga atong mahimo nga dalahigon atong kinabuhi o sa atong paglakaw nining dalan sa kinabuhi. Soon, kita nagabilin og mga tunob diha sa bunbun sa panahon. What else? Footprints that another sailing o'er life's solemn main, a forlorn shipwreck brother seeing shall take heart again. No? Na kini atong mga tunog kuno sa kinabuhi igsoon, doon ay mga tao gasunod kanato makakita niini, ang uban ka niini na nga diskuryo, uban na wadag paglaom, apan sa ilang pagkakita sa atong mga tunog igsoon, sila mga dasig na sab. Hinaot ang atong mga tunog igsoon, makadala kanila, magatultol kanila ngadto sa dalan sa eternidad. Ingana atong pag-ampo igsoon, ingana atong handom. Niya pa yung sa kapinulungan igsoon, si Ellen White, nagingon,
aduna tay tulubagon sa matag tawo nga atong mahimamat sa dalan sa kinabuhi. Kung magkasuod ang atong connection igsuon kaniya, magkakusog ang atong obligasyon. Nakuha mo na kapag laom? Aduna tay tulubagon sa matag tawo nga atong mahimamat sa atong kinabuhi. Kung kita magka-close kaniya, magkadako sab ang atong responsibilidad sa pagtultol kaniya sa dalan sa kinabuhi. Busa igsuon, wala gyud ma-excuse kanato. Dili ta makaingon, wa ko'y labot niya, ako ning kinabuhi, iyan ang kinabuhi. No. We have a responsibility towards one another. Mga igala, ang akong handom, ang akong paglaom, nga matag usa kanato, magkinabuhi karong adlaw, nga kita mabinantayon. Conscious kita kanunay, nga aduna kita'y landong nga atong ginahatag sa mga tao. Aduna tay impluensya. Mag-ampo ta mga igala. O Diyos, ining buntaga, usa ka higayon na sab, aron kami makapadayon sa among kinabuhi. Usa ka higayon, aron kami makahatag og maayong landong sa mga tao nga nagapaniid ka namo. O Diyos, himuha nga kami mahimong instrumento sa imong pagkaayo, sa imong healing, ug sa imong kaluwasan. O Diyos, tinuod na kami mga kaluyahon, doon na kami mga kinaiya usab, na amo pang ginatarong uban sa imong grasya. Apan Ginoo, bisan pa ni ana, himuha kami nga tamis nga impluensya sa ubang mga tao. Nga daghan pang mga katawhan, makaila ka nimo, masayon sa imong kamatuoran, tungod sa among hilom nga kinabuhi, tungod sa among paningkamot Ginoo, nga masusama kami nimo. Naa Ginoo, ako nagtugyang tanan ng mga kapaglaom sa nilaing dapit sa Pilipinas, nilaing dapit sa kalibutan. Tabangis na Ginoo sa pagkinabuhi, ng malipayon, nabisan pa sa ilang kawadon, o sa kapit o sa kinabuhi, kaming tanan, magpasalamaton ka nimo. Among ginaampo usab, o ginhindom ka itong mga nasa baratian karon, o ba nagakumbati sa ilang kinabuhi, tabangis na Ginoo, ilang mabati ang imong paghikap kanila. Among sa ginaampo, katong dunay mga laing mga suliran usab. O Diyos, liguna kami sa pagtuong ikaw nagugma ka namo. O labaw sa tanan, na sa dili madugay, ikaw magabalik Ginoo sa pagkuha ka namo. O imo kami mapakuyon sa imong pulian, diin kami makabati sa katlipay kawa na'y katapusan. Kinamang pangayo sa mahal ng ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Kita kinabuhi mo, Diyos, di kalipay ko.
kinabuhi mo, Diyos, ikalibay ko.